A simple reminder para sa tanang makakitaan ni nga video. Kung moasinso manggali ka puhon, ayaw palabi og panghinambo. Ayaw ka minusi ang mga tao nga ubos sa imong panlantaw. Kay nganuman kung mamatay ka diri sa kalibutan, wati ra gihapon ang mukaon sa imo. Kanang mga nindot ni mga sakyanan dili nakakasakay ana, kay sa purlon nakaisakay. Kanang nindot ni mga higdaanan dili nakakahigda ana, kay sa lungon namang ka ipahigda. Kanang nindot ni mga balay dili nakakapuyo ana, kay sa sementeryo naka magpuyo. Maong dili ta palabi ka mapahitason, kay lumalabay ratang tanan ug wa gyud kay madala diri sa kalibutan.